Dear Justice on Air, maayong hapon kaninyo, ilabi na kay Attorney Gretel Timario. Ako di ay si Sarah, usa ka second year college student nga nag-board duol sa CMU campus. Gikan ko sa usa ka pobre nga pamilya sa usa ka probinsya. Ang akong ginikanan nga mga mag-uuma ug ang tanang allowance nga akong madawat gikan nila gipaningkamutan gyud pinaagi sa ilahang paghago ug ang kainit sa trabaho sa uma nga ilang giantos matag adlaw. Dili sayon para sa akong mga ginikanan ang magpadala kanako og kwarta. Usahay maghulat pa sila og ani. Usahay mangutang una. Basta lang makapadayon ko sa ako ang pag-eskwela dinhi sa CMU. Mao nga akong allowance ginatipid gyud nako pag-ayo. Tanan akong allowance budgeted na gyud para sa pagkaon, school supplies o para sa akong mga project. Lisod kaayo mawalaan og bisan 5 lang. Kay maglisod na dayon kog pasibo sa akong mga gastuhonon. Sa among boarding house, duha mi kabuok sa kwarto. Sa sugod, okay raman gyud mi. Apan sa mga milabay nga simana, nagsugod ko og kabantay nga ang akong food supplies sama sa snacks, noodles, o canned goods, hinay-hinay namang gakawala. Abi na ako sa una nga nakalimot lang ko o nasayop ra ko og ihap. Pila ka adlaw ni ana, nakuhaan ang akong bugas. Kinilo akong pinalit sa bugas ug giayo nako og budget nga maigo gyud para makakaon ko tarong o makakaon ko og tarong ug dili ko mapasmo. Sunod ni ana akong mga ballpens ug notebooks magsigi na og kawala. Gapapatay mali lang gihapon ko kay basin nakalimot lang gyud ko or akong nawala bakaha. Hangtod nga niabot sa punto nga dili na gyud nako makaya. Nawala ang kwarta nga akong gigahin alang sa akong allowance karong bulana. Kwarta nga kahibalo ko nga gikan sa singot o kakapoy sa akong ginikanan. Tungod sa akong kahadlok, akong gireport ang nahitabo sa among landlady. Gisultihan ako siya sa mga nawala nga butang o sa akong suspetsya. Apan hangtod karon hinay kaayo ang aksyon ug wala pay klarong lakang nga gibuhat ang akong landlady aron masulbad ang akong problema. Wala jud ko'y lain nga masuspetsahan kay kami raman duha ang naa sa kwarto. Ug ako ra pod ang nakabalo kung asa na ako gibutang ang akong kwarta. Apan
Nahadlo ko mo confront sa akong roommate. Kay basin masayop ko ug mahimong dakong away. Mao nga mangutana ko, unsa man ang akong angay nga buhaton, Attorney Gretel? Pwede ba ni nga kaso? O kinahanglan ko na lang pasagdan bisan lisod og sakit para sa akua? Daghang salamat, Attorney Gretel. Ilabi na sa inyong programang Justice on Air. Salamat sa inyong pagpaminaw ug nang hinaot ko sa inyong tabang pinaagi niini nga programa. Inyong magtatampo, Sarah.